إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. Mga luksami, mga pagariyami, mga bugayami, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aya pagam-paganay pelimpiyuntan si sagyang kayaditan o kapagintaw ku dunia nagyang kutua tao si ikosol duwalay tanong. Nagyang kutua ka ba sa tanong? Agyang kaya kapupagumpi tanong kung mga walay tanong na kanabaya kailangan san na baya maananian na makapibuntal, kanabaya kailangan san na kadikurisyonan, kanabaya kailangan san na pitibarangan at taguntanuro na para mapiakap kilay ng mga bisita tanong kanabaya ito ipipikiran saya. Kaayaw kit, ayaw maananian na kapagumpi tanong si ikosolda walay tanong na mabaluy agyang kutua kakro kabintang tanong si ikudi tanong. Kapagintaw si sa sulda walay aya adi tanu miku at nagyang kutua agama tanu agama Islam. Mabaduy sa mga muriataw tanu sisiya paniran agyang kutua mga sambayang sisiya paniran sa mga suguan wallah nagupananang gilaan niran agyang kutua mga ini sa par wallah subhanahu wa ta'ala. Gina ni kailangan tanu si sagyang kaiya aya mananian na kapupagumpi itanu si kung mga walay tanu nagyang kaya mga tausi kusod walay tano na aya amala sa isangan na sakat tano sa kano nga mga bai sa kano yung mala sa isangan ay sabab na ini bugir kanuanan wallah subhanahu wa ta'ala atas tanggungan si kudi kapagintaw si sagyang kaya dunia masasangan ka agyang kuto adi kam biatak wata si kuya maananian na sudda walay masasangan o mga bai naginan isabab akyat tagwir kanong sa kipantag. Kamalab sa agyang kutua sangan niyo kung di ka tagumpiya o pagingid. Kaamay ka sa mga bay na tatagumpiya siran. Nagyang kutua kap kubaloy udato at titwa dato nasib kisawap si sagyang kutua loksiyan amin biyaton. Udi nagyang kutua ayaw maananiyan na inaiyan amin biyaton na si ikwagamatano agama Islam. Langon adato. Ami adato si kudunia. Na ayaw sa bapaki adato yan nagukiyakwan yan amapiya. Nakagiya mapi agyang kutua biyatanon o inayan mapi agyang kutuan dawanon o inayan kagiya aya pagam paganay madrasa mga wata na suwaya maananian na sudda walay na aya pagam paganay guru mga wata na suwina iran ginan pagam paganay guru mga wata si sagyang kaya aya maananian na kapapagintaw tanong si sagyang kaya dunia nailan yung managyang kaya mga wata giyang kaya wata na inuto ini sugu wagama igida akiyang bulaga nagyang kutua wata na sisagyang kutua kaito yan na aya paganay aya mananian na pakatanganon na suwina kailangan yan suwina aya kabasaw mga lukus tanong na suwata na ungaw po suwina ginan aya mananian na kailangan asakat tanong so mga bai na kailangan asiran ipagampaganay amang guru umanga watairan sa ikusulda walairan mimbiatiran umanga watairan agyang kutua titua linang apa narima nagtitua ka pagagama kung ikapagintaw si sagyang kaya dunia naad na mga ukita ya antong naiyukit kakumpitan o kumanga walaitan antong naiyukit kakatan o ratan o si kumanga walaitan kabaluy sa kaniyan awalay Islam kabaluy sa kaniyan ayama na niyan na darpa dirun ipagintaw nagyang kutua agama Islam na madakal sa mga ukitian agyuti pagukitan tanong kaamay ko ukitan tanong agyang kutua pimbalan o agama tanong agama Islam aparaturan ko kapapagintaw si sagyang kaya dunia na laboro na si ikwaya maananian na sulda walay tanong na ketoon tanong agyang kutua kapagintaw ay ipapagintaw ron nagyang kaya agama tanong agama Islam ay ipapagintaw ron nagyang kaya Islam naginan kailangan tan sagyang kaya ka pagintaw tanong sagyang kaya dunia mabaluy so mga walay tano walay Islam kanaba walay Kristiyan giyay ayama na niyan na awida akaltan si mga darpatan kaso mga walay tano
na ayat na kesa ibaratan yan naging kutua ayam na niya na mga walay mga riduay ayam na dirun kitindig susambayang dirun kebatiya sa Quran na ayam ya papanoon naging kutua music ayam ya papanoon naging kutua piti barangan na antunin iba na galbak o syaitan na maaawat si sagiyang kutua mga dawan o agamatan o agama Islam na ano man ay mamuhi ka kapaka antunay di ba nakapakaso mga watatan ano man ay kakabaloy mga watatan o mga bilangan tao ayam man niyan na siran pakatunduga pagintaw si sagiyang ke dunia amay kasakatan na ditano siran ditano kiran ilayam agiyang kutua kapagpagan na ditano si ikuagamatan o agama Islam ano man ay kakabaloy ran ang mga bilangan tao giyang kutua katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam atigina idza matal insanu qata amalu andid ni kapatay manusia namya tepada giyang kutua amalian na ayabu alambo na dama tepada pagpakataling masagiyang kutua kuburian agiyang kutua balasian na giyang kaya telo so kasi diga sa pagundas giyang kutua ilmu akiyang gunaan ang giyang kutua kapakaganat utaw kapakabegak utaw sa ayaw mananian na bilang ataw awata ami pupumangan niyan agiyang kutua luksian na naginan na ando man ay kapakabagak tanong sa wata bilang ataw amay kasagat tanong na makaturug tanong namigat tanong nakuman tanong nanitanon ditarpiya pipiya-piyan tanong sa mga walay tanong na mapupukaso nagiyang kutua biyatan kuwagama mapupukaso nagiyang kutua mga dawan kuwagama kapiyabayaan tanong sa mga wata tanong si ko mga gadget mga cellphone napiyabayaan tanong sila noon si ko kamantay sa piti barangan na pumentayan piyabayaan tanong sila si ko maema na niyan na mga laro si ko mga gadget tanong napiyabayaan tanong sila si ko anto na iba nakambantay sa telebisyon na miyapukas kiran agiyang kutua mga dawan wagamatan wagama Islam miyapukas kiran agiyang kutua mga dawan wagamatan wagama Islam namia kalamang busuata na aya amia pamula sa utakian na pantag ku dunia aya amia pamula sa utakian na giraw manaya na di mapumula si ku utakian na suwagamatan wagama Islam mia kala suwata na di penambayang mia kala suwata na marata iadat mia kala suwata na aya gue inian na gue waya makna niya na ridu etano aya sebab nagi utui pagam paganay aminim bi atono si ku solda walay niyan giti pagam paganay mialing agayan mialang agiyan si kuya makna niya na sulda walay agiyang kutua mga ndewan wagam ndewan o aya makna niya na ridu etano si ikuagama nagiran aya pagam paganay panggulaulaan tanong para mabaloy sa mga walay tanong at tagumpia aya dirun imang gelbak nagiyang kutua biyatan wagama aya dirun manggulaula na sa mga ndewan Islam na aya pagam paganay panggulaulaan tanong na alihtimam bigharsil aqidati sahihati fi qulubi afradil usra aya pagam paganay apang gulaulaan tanong na mapamula tanong si ku mga watat tanong su titwalinang apa narima si ku agama tanong agama Islam mapamula tanong kiran mapamula ko pamilya tanong asisa giyang kutua kay tu iran nakatawaniran sukad na niran katawaniran sunabiran katawaniran su agamairan matausiran matiya sa Quran katawaniran agiyang kutua paparangayan na amapia ginan ipagam paganay panggululan tanong si kuya maananian na sulduwalaitan anda man ay mga watatano na si sagiyang kutua dapat nakalaya maagiyang kutua mga pusuiran na aya pagam paganay amilayam tanukiran na paganay ron nakapamamakinag sa Quran nagugiyang kutua kapkanagayran na si ikutitua panarima titua panarima si kuagamatan agama Islam nagumaknaliran agiyang kutua kipupantag niran si kukadnaniran maknaliran sunabiran maknaliran suwaya maknanian na agamatan agama Islam gina ni paganaya kailangan tanong si mga watatano nailani man sa mga watatano ka si sagiyang kutua di tanong kiran kambiata sagiyang kutua kay tuiran nasarin sa pagam paganay amalang agirar katanong gua tanong nagitud ni pagintawiran ay pakalairan dahil ni man nagiyang kutwa isa kawalay gupo nagiyang kutwa isa kawalay na ayadiran ito talwa na kandidora kasi cintai o ni nagiyang kutwa piti barangansan na miya ka namang musuwataan na mapasangi ikapamaninta
mapasang ikan di daura. Nagyutun ni pagpagin tawiran, ayalan di ititawagan na kan di daura na kasisintai. Ino kanu sana na nagaganda kami ako wakan wate belaka. Gina ni maulaula. Kaya gyuti minilemon. Gyuti minilemon sa giyang kotwa, ayamanan yan na kaito yan. Amya balu ya ekspresyon nila na agiyang kotwa katiru adi mapia. Giyang kotwa kamu pagin tawiran si ku dunia na ayan na minimbiya tekiran na giyang kotwa antu na iba na di mapia. Nagyuto isa bapa ini pakalairan mamu nagyang kotwa kataga so mga pusuiran nagyang kotwa karata iran ipaparangayan nagyang kotwa kakras agyang kotwa katiru iran. Gyuto miya sinanadiran. Na nagira ni kailangan tanong agyang kotwa si sagyang kotwa ka pagintaw tanong si sagyang kay dunia na ayaw mo na puna namindu tanong ko mga watatanong mapamula tanong ko mga pusuiran agyang kotwa linang apanarima si ikuwag matanwag may Islam. Gina ni kailangan tanong, sa iko paganay. Kapumbi tatanong sa iko mga watatanong. Nilay ni mga langon ay nilayam tanong ko mga watatanong, nagyuto yung ulaw layran. O nilayam tanong kiran susambayan, nadisiran di manambayan. Taman sa kapakalairan. Inilayam tanong kiran sumapiya katero, na malalayam siran kumapiya katero. Inilayam tanong kiran nagyang kotwa kapiya paparangayan. Na ipupakalairan nagyang kotwa kapiran ipaparangayan. Kapiya ada debiyat taniran. Na ilay mo nagyang kaya mga ndawan mga lokos tanong. At tama ni man to na mapamumular ka tanong. Ay sabab nakagiya si ko kay ito tanong. Nagyutoy minilayam si ko panarima tanong si sagyang kotwa kay ito tanong pun. Ha? Si sagyang kotwa kay ito tanong. Na ayar ka tanong miya pamula panarima nagyuto mo imiyang gulawla. Nilay man sagyang kotwa kay ito wataka. Gupo na kauntiruaan na. O baka sana paliwkaan na mumusan. Ha? Namiya ka lamang muna. Kanopa. Miya ka na natama sa along yan na din yan kilay. Kamay linya sa along yan na miya nakalaka. Miya ka puti amatan yan. Kaya yuto miya pamula siko panarima yan na adong bisa momok. Ha? Adong bisa balabal. Adong bisa ayamak na yan na antunay ni ba na pakilay giraw manaya. Yuto miya pamula kira. Na namiya ka lamang musuwata ka. Taman sa miya ka tuan ay agad mo niyan na nireviews. Kaya yuto. Ay mana niyan na dama pamula piya-piya ko puso yan nagyang kotwa titwa panarima. Titwa panarima si ko agamatan wa agama Islam. Nagyan ani kailangan tanong. Nalili man nagyang kaya katir wallah miyakang budalan si ko ka penutulan yan si ko ya mana niyan na Ibrahim alaihi salam. Aso Ibrahim alaihi salam na din yan ipangnin si ko Allah subhanahu wa ta'ala atigin manai wajnubni wa baniya an na'bud al asnam awatakung ka atig manai wallah atig manai Ibrahim awatakung ka nagusui karitanak nagyuto su Ismail uba kami makasimba sa barahala ginan ginan ayaw makna niyan na kailangan mapamulatan ako mga watatano ayaw mo pasimbaan tanong na subus wallah da sa kutuwa wallah pagi penanggilan tanukiran suwaya makna niyan nakapanakuto pagi penanggilan tanukiran so mga rarata giyang kutuwa kapkerimbang wallah subhanahu wa ta'ala nando manai di kabina sa pamiliatan inimbu atas wata na iniganat sa lantay di ba giya pengganat sa lantay may lenggan adi imbubala nagyang kotwa mga upasi sa kilidaranaw na pimbulabala na pinagul sa mga tinaya manok na mga inaram na piyakawarong na tiginan na awakan usandin na yaman na niya na uban yung kakaidiag yung kaya wata ami agupan inimbuata sipin sa giyang kotwa kay tuwata na ayad na minit na mayroon na giyang kotwa binasa apanarima giyang kotwa binasa apanarima na namiyakalap man suwata na mapapanwa adimat piyaka sila'y sa sungaya amo mga rinunggus api yang isilero nakagyuto ko ni pakawato na si ikugdaman na ayama na niyan na may ito po na sumanga watatano na inilayam tanong kinandin nagyang kotwa kapanakotwa inilayam tanong kinandin nagyang kotwa ayama na niyan na kapusimba si iku salakaw ko Allah kapupununggunoy sa salakaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala gina ni pagampaganira katanong apong ulaan tanong ayama na sumanga watatano na mapamulatan kiran tuti tua panarima kenalan si iku Allah kenalan si iku agama kenalan si iku Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay punubang kaun may pupumangando karitang ko nantawa ikadnan ka so Allah
anta wa inawingka so Muhammad sallallahu alaihi wasallam antu na iagamangka so Islam ipumangandoong kon so kasembayang ipumangandoong kon so kapagabedas ipumangandoong kon so lahon o mga dedebiyatan si iku agamatan wa agama Islam igirakeun ka nakatayong betian ka igira ayam ananian na pendidikan ka nakatayo suwe naka ame kami lem tanusan suma milem tanuana si iku mga watatanuna sumanga watatanuna pupumakalasiran na aya ipupakalairan nagiyang kotwa kalilinang upanarima'iran nagugiyang kotwa di iran king gudalanan si kumanga subuang kiran wallah subhanahu wa ta'ala ginani paganay kailangan sirakatan ikadwa kailangan sirakatan nahassu afradil usrati ala salati fi awqatiha birrifqi wal husna ayama naniyan na isugutan mga pamilya tanong isugutan ko mga pamilya tanong so kasimbayang si waktu niyan nagu ayama naniyan na isugutan ukiran amit tunairan agiang kutwa sambayang si ko mga waktu niyan sagiang kutwa kasugutan ukiran na birrifqi wal husna isugutan ukiran so sambayang sa ayama naniyan na agiang kutwa kisugutan ukiran na arifq adna kaungutan ukiran pagunguan tanusiran pagadatan tanusiran wal husna nagupakaw kitan tanusi sagiang kaya siko ukit amapia isugutan ukiran so sambayang na aya kipimbitira tanukiran nagiang kutwa marinaw abitira giang kutwa aya makna niyan na ukit amapia katiru amapia kakirisibon umanga watatanu mapia kakirisibon umanga watatanu Lagi na di kailangan sirakatan. Apia suki pendulunan tanu kung mga watatanu na kailangan nami ukit tanu si iku kita mapia. Kenapa kagi mga watatanu siran na batanu siran di punatangi sa katiro. Kagi sa katanu na inuman igiran na pupakat tegas si ulus wata. Kagi sulo ko sana makras ikatiro. Makras ikatiro na da kau ngunia na si iku wata yan. May tubo na pimbubasan yan sa di mapia. Kataya manusu na kabuda. Berang-berangan. Adi niya nuitiron. Na, di niya nakatawan lagi ang kutwa kapang dilaw niya na abuda. Na, di ito na imbado ya panganin niyan. Na sumamusuwat tayo na mimbado ya buda. Katiyari mo, wallah, kabubuda niyan. Ayam niya kapia-pia si kulok sa nagi ang kutwa. Di niya kindulu na anak watayan na pakauukita niya na si ikuukita mapia. Lang wantaman. Wallahu ta'ala na ini subuyan nagi ang kutwa kapia-pia tanong sa ikulang wantaman. Kanaba kayo tampar tanong sa loksa. Miyara sa itano kung mga watatano na bada akabnar na katano mga watatano kaadna kabnarira katano kanaba kayo sa katano itampar sa loks naba sa din sa punggusan tano kung mga watatano na ayama na niyan na ibubagay na katano na wallah di kailangan ayama na niyan na sa mga watatano na aya pagkinagira katano na giyang kotwa mapi abasa mapi akatero sige kung mga Arab na andun ni kataluiran sa ikwata iran na ya bunay ya bunay basta man kagiang kotwa ya bunay na aya mana na dinya ni tirayan suwatayan ibarat tubay na ya benati aya mana niyan hay watakulay hay watakulay itu niya na tutayaan nagiang kotwa watayan na si mabuko mga wata na amay katunwan nilang sulok siran ya abaway hay amakulay na sira katano na aya mana niyan na sabab sa giyang kutwa kakukurang agiyang kutwa biyatan tanong sa ikuwagamatan o agama Islam na giyato'y sabab pa sa mga watatano na aya kadaklangkiran na makras ikatiro sa iku mga loksiran aya kadaklangkiran na papagato sa loksiran na sabab sa giyang kutwa dan yan maknal sa agamatan o agama Islam dan yan maknal sa agamatan o agama Islam na ila nga mabuka mimbuat ka na suwata ka na di kaniyang pagadatan ayam ya pagana diarkan lagi yang kutwa marata galebak yang kutwa marata ada debiatan tigina dia bisi mapi aparangai na aya panubasa ka na aya kiler ka wataka nada ada taka salok saka may titubo na tiga mga wata pakakanan ni wati ba inyo pakakanan niyo giraw man ya barang-barang naftero na ka o pama ka ayak apkiler ka o mga wata ka na pipiupi na ka yung kutuanok saka na aya makna niyan na pipiupi ang kairan mam gupo na ayap ka nagirar ka na aya makna niyan nagiyang kutua di mapia adi nga di imbasa na kulong saka nagitun mamipkas wa irar ka
Namalo ko sa kamamuna, tigilan na mi, suwa-suwa ka sa giyang kaiyan ako sa may tamingipan. Ha? Gina ni kaswairan. Gina ni mo ulaw la. Pagpagintaw ka sa giyang kaya dunia, karong masayan. Nasira ka tumini sabab. Na kailangan. Gina ni kadua okay tatanong. Ayang maanan yan, na iplaya matano ko mga watatano sa sambayang. Iplaya matano kinanso ka siapa ko sambayang. Iplaya matano kinanso ayang maanan yan nabihita na kuwaga mga pantag ko kasambayang si ikwakto niyan. Hindi ikaw mo wakto na taluin ka sa mga wata ka. Mga ikaritang ko na miyaw mas wakto na sambayang kanuden. Miyaw mas waktu na sembayang kanuden. Gianan ayam makna niyan na antun ni ba na pada isu siguro katano agama Islam. So mga matatano mga mama na iplem tanu kiran agyang kutwa ka sembayang abara juma. Isugo tanu kiran wata ko lay na sungkan sa masjid ka di ka makasembayang. Sungka sa masjid ka di ka makasembayang. Lagi man agyang kutwa miya panutul tanu ko miyaw na asa ka tawawata. Amurit, adi maganad sa ilmo. Na nakagyo makaumas kaniyan sa madrasa. Na miya kay susus tadiran. Antawa arkano, imiya kasumbayang imanto sa subo. Anong manisa na miya mamayaw sa lima. At tigyan na sakan. Giyang kutwa sa katawkiran, da makabayaw sa lima. Miya kay ginusus tadiran, ino ka nang dabayaw sa lima. Natigyan na kagyo da ko makasumbayang. Dapat tigyan makasumbayang sa subo. Natigyan na ino ka da sumbayang sa subo. Natigyan na da ko makanaw. Natigin na baka daw po kaway, inaka usya maka. Natigin na kagi di siram po na pasembayang. Pukul na kweda ni di siram po na pasembayang. Niya kagi daw agi yung kutos tadiyan. Ay man to atigin na aya assignment takarakan. Aya atigin preport takarakan mapita gi activity nga. Mapita na kailangan makaw makarakan na aya matino karakan na miya kasembayang ka sa subo. Miya ka masawalay, kaya makaw masawalay na miya kawida kalian. Tigin ando man kapakasumbuyang akan. Umakaturug ako, di ako pakanaw. Nato na itiro na ang kustad. Ayan siwa yan. May tuday. Den pakaturug sa miyang basagawi. Umanyan kagida maturugin. Natumindig. Nayaman na niyan na, ituday yan agi ang kutwa miyang basagawi. Kagya tuday sa kaniyan. Kagya mapita, miyaw masusubu piyagbangan. Miyagabdas. Kagya magabdas. Ayaw idakal sum sa masigit, di pa kamala. Di pa kaman. Natigil na miya kapini. Sungguh ko sa masigit, ano man ikapakapsumbayang kan, di ako pa kaman. Upama kasi saging kaya masatano na, so ipagukit yan, amadakla asuron. Tumitindig sa kanyan siya sa paitaw. Guni ano may ilagi yung kaya ko sa sumiyagad, tigyan na dakas mo. Natigyan na sumbayang ako, natigyan ko tawat, apakaw mo takong ka, kadi ko pa kaman. Natigyan na way. Miyaw no tunagyan ko tawata. Kagyan mo noton, miya suwa yan na uman din gawain nagitun ni galbo kagyang kotwata. Gumatay agyang kotwalo ko agyang matay agyang kotwalo ko sa namin ko lating suwata miya kakesa ka. Kaya tubang ani na yan agusya mayan na inukanan. Tigyan na susiringan tanwalo ko sa namiyatay. Natigyan na te good ni miyatay. Bangat nung anay. Nung ay ni pungguro kay miyatay kanabang kalulot. Natigyan agyang kotwata iran. Ina ama na tumumana sa kanwadwi miya tayo di gilo ko soto. Natigagi ang kotwa. Ayaman na niya na mga loksiyan. Iso na tigin na sa amida. O pamatigin na di kami sa kapagaparan. Pipiyo-piya namin sa ka. Di ka di makapangadi. Inimbuhat na kayo meka. O pamanayag tiro na kami na tumupuna sa kami. Miya matay di gilo ko soto. Natigin na way. Natigin na naman yan. Natigin na kagi inuwa ka na miya to na masigita kagi aloksanan. Giyalok sana natigin naman na iman to at tigin na miya telok sana nantad ni kapudak na sumsa masigit di ko pa kamala miya ka ndigil agi ang kutwa ke rumah na miya ka pamimikiran sila miya ka panambayang sila ilani man to giyan ipagampaganay activity tan say kung mga watatanong kailangan amimbi at tanong kiran sa waya makna niya na babukas simbayang mapakilitan ng kirana sa katanong na sisiyapan tanong so sambayang. Na so mga mama o mga watatanong pumangandok tanong kiran so sambayang abara juma gitu akala yan ibalas giyong ito akipapaliwat ng Allah subhanahu wa ta'ala kung mga dato na si kung mga bubayra katanong na ipulayam tanong kirana giyong kutwa kapanambayang si sawalay. So Allah ta'ala na iyakatiruyan
Natigian mana? Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. Subuh nakaku subuh nakasu sambayang siku pamiliangka. Subuh nakaku pamiliangka susambayang wastabir 'alaiha nagu sebaringka. Sebar ka sisagiang tanan aya maknanianna antuna ni bana kisugu nakakiran siku sambayang. So Nabi sallallahu alaihi wasallam so Allah subhanahu wa ta'ala na pituruyan kung kaya pakang gulalanian si ku Ismail alaihi salam at tigyan namanay wa kana ya'muru aglahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya ayakun abtadiyan na ibsuguyan ako pamilya niyan taalo krakanian susambayang nagususakat nagwaya betadian si kukad na niyan na masusuaton masusuat sa kanian si kukad na niyan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayakat tiruyan na tigyan namanay muru awladakum bis salati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 wa farriqu bainahum fil madaji'. Ayakat tiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na suguniyo ko mga watayo so sambayang kumasa aya ida didan na pituragon na amay ka iraw siran sa 10 ragun na dunog niyo kiran so sambayang amay ka disiran pasambayang nagupakam bela-belagan niyo siran ako mga igaan. Pakam bela-belagan niyo siran ko ayang maknanian na mga igaan. So sama no to. Na si sagiang ko to kapambiya tatano ko mga watatanong si ko kisugun tano kiran. Ko ayang maknanian na sambayang na si ko ikapituragun na isugutan no kiran sa maynay. Naguukita mapia. Na amay ka sambayang siran na mapia. Mida dayo nagiang ko to sambayangiran. Na iraw siran sa 10 ragun na uli siran pasambayang na indinagitano kiran adila nakapasambayang. Indinagitano kiran. Lagi ito, ipapagi siya tanwaya sa ginawatan. Miyada nagkaswataka. Ayaw mo, inidinagkaw na sabat ko na niya nakasambayang. Minidinag ka kwataka, di niya nakapaganan siya. Di niya nakasambayang. Naupama ko dang kau na midinig. Napipikiran ka. Na baka makasalungan na mo rin na sikatan na kawataka. Agiang kutwa dang kau nakisugun ko sambayang. Sikat niya agiang kutwa dang kau nakambiyata. Waya mana niyan nabiyatan wagama Islam dang kau nakisugun ko sambayang. Upon sa kay maladib sambayang naduan kan. Maka makano si salungan na mo rin. Nailay ni malagiang kutwa katuru Allah. Yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Si sagiang kutwa gawi na pulagwian utaw si umiiyan o si abiiyan. Pulagwian utaw si pagarinian si umiiyan si abiiyan. Pulagwian yan suwata yan nagusiya makna niyan nakarumanian. Ino to pagpulagwi sa kabnar. Nasa katano na atas tanggungan tanong sa mga watatano. Responsibility tanong sa mga watatano. Kailangan amitunay tanong kiran agiang kutwa kab nariratan. Si sagiang kaya di tanong kapagintaw. Si sagiang kaya dunia. Kailangan nanan. Si Imam Ibnul Qayyim rahimahullah ta'ala na ayakat turuyan natigyan. Faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarkahu suda faqad asa'a ghayatal isa'a. Sa ading cataw indaray nunian. So di kan biyata kuwatayan. San catawa indaray nunian. So di kan biyata kumangamuri ataw niyan. Si kupakanggi kiranaguna. Naguso kabutawan niyan. Kapabayain niyan kumangawatayan. Na sabnar akiap marataan niyan sa mga watayan sa titug na marata. Kaya gulola niyan sa mga watayan sa titug marata. Kaya numya didig suwata kapunan raka. Dan kau doon na so ay maknanian nan doon Islam dan kau nambiyatan so biyatan Islam na ayad nga kadaklan kukap kebina sa mga wata na sip kisabab kumbalalok siyan sip kisabab kumbalalok siyan ino tumiyado digi suwata kagi inindira ino ulok siyan ino tuwaya maknanian na suwata na danian maswa suwagama mimbulu ya ino guranti si kuwagama kasi sabab ko mbalalok siyan. Ayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam natigian manay kullu mauludin yuladu ala alfitra lamun uwata inimbuata na inimbuata siran ada sanin-saningian dabairan ayam maknanian na dusa fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi nabki sabab kumbaladok siyan akap kebaluinian a Kristian kap kebaluinian a Yahudi kap kebaluinian a Majusi siaran ki sabab ko ayam maknanian adok siyan inimbiatianon agiang kutwa salakaw kundawan wagama. Inim biatianon agiang kutwa salakaw ko
mga didibitan ko agama tanu agama Islam ini ndera inunian si ko mga subunun wallah subhanahu wa ta'ala nagyutu ikada deg wata nagyang kotwa kap kudu deg wata nasid nutup kisabab si sagyang kotwa loksian ko kinin ndera inunianon si ko mga nduwan agama tanu agama Islam na ginan kailangan sira tanu agyang kotwa kipagawaan tano kung mga kamnar rakatano mga matatanong sisagyang kaeditan o kapagintaw sang kay dunia kailangan manggulatan so mga kamnar rakatano may tunay tano kiran kuda tano kiran pa nakaganati na maluniman po pando pati sagyang kay masat tanong tanto minindirenon sa mga wata minindirenon si kudi kambiata si kuwaga matano agama Islam minindirenon si kudi kambiata si kuwayang maknanian na sambayang ayad na kadakalan kung mga watatanong na pakalilipatan niran agyang kuto mga sambayang iran dan ayad na kadakalan na pakalilipatan niran so sambayang kadakalan kung mga watan na lipsimbayang na nagyuto ayat sabab po na soluksyan na nagyan na benar ya miyog tanong sa di na benar ya ayat sabab akap kebinasa watan na sira katanong sabab sira katanong sabab kasuatan na ilay man suwata yang kotuwa kay ito yan na bamata utero dan na ba niya nakatawi na inumiya kasuatero kasaka na saan siya katero ka nagyutoy kasuwayan saan siya katero ka nagyutoy kasuwayan na upama ko aya katero ka na binisaya na aya kasuwayan na binisaya o aya katero ka na maranaw na aya kasuwayan na maranaw o aya katero ka na basaram na aya kasuwayan na basaram gina ni masusawatatan na di emano to nasa katano nasa jamana nga gira katano apa parangayan sigutan kiran nagyuto ikaswairan kung di ka pagintaw si sagyang kay dunia o pa makaini sigutan kiran susambayang na mga barasambayang siran si sagyang kutwa kay tuiran taman si kapakalairan na mga barasambayang siran nga eleni man suwata kalangon na ni pamangdo tanong kiran na iran kaswa si kay tuiran na ilang kakaini pamangdo tanong kiran na gira kang kana kailangan na mamam pag inumaka ay gira kang kana angkang berang-berang na nagito mo bibkaswa yan amay mamuga ka natin na mamam ay giti nga swa yan kay ni pamangandong kaun ino ko dito nura ay atiruan ka na pag inumako miya ka naman suwata ka na pangaw di mataw tiro ay yito ay ito yan panan na piyaso ka tiro na siya limutan na kaun tidak menutup tanora ayaw man nakatiro siya sa maranaw na kainom pag inom ako ino ka penutup ngiro mamam sama no to na piya siya ko katiro na piyamrakan ka siya ko katiro na ikatalawa kailangan na pagukitan tanong siya ko kapagumpi tanong kung suldo walay tanong na ikhrajul munkarat minal buyuti minas suwari wat tamathili wat tamaim wasulban wa ghairiha sa din sa matatagusi kung mga walay tanong mga rarata na ipaliw tanong buwan tanong ron lagi do mga tuladan akikadidakat si sa suldo walay lagi do ay maknanian na mga tamathil mga piyagitaw-taw at tatagun si suldo walay o di na mga tamaim mga adimat ay ilang ay gira ko naging suldo walay idudikot sa giyang ko to at tagupay tao papalot na raunan niyo ino to kaya ipupagrin sa marata papalot na raunan niyo na lango na matatago si ko suldo walay mga rarata lagi do mga tuladan kaya so tuladan na basta walay adna tuladan na adna niya wanian nayama na niya na disulda na malaikat na napapano-pano nakatuladan mga tuladan pa na artista o di na Koreano di ka bumbulo ya Koreano kapi apa na pirot na kamatanganan na di ka bumbulo ya Koreano na do katero na kailangan na mamangiliyo to o di na mga piyagitaw-taw wasulban o di na mga krus ibarat matatago chiko sulda wale ipaliyo to so Nabi sallallahu alaihi wasallam so Ali radhiyallahu ta'ala anhu na ayakat tiruyan pitiruyan atiyan naman ay qala li Abil Hayyaj al-Asadi pitiruyan si ko Abu al-Hayyaj al-Asadi atiyan naman ay
ala ab'asuka ala ma ba'athani alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bakor katingin mana isugun agiang kutwa ini sugurakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natigena ayat tigena ini sugurakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an la tad'a timsalan illa tamastahu wala qabran musyrifan illa sawaitahu wala suratan illa tamastaha. Ayat mana nian? Ayat tigena ini sugurakan Nabi sallallahu alaihi wasallam nada tigena mau mangka tigin mana ia tamasil mga piyagtaw-taw ang mga barahila inun tana mabinasang kau tu uli nada tigin na mau mangka tigin mana iya mga anto na ini ba na datigin na mau mangka kubur amigo guntor ayaman na niya na ipupurwatan to inun tana mapakapupantaraka datigin na mau mangka tigin na tuladan ay dadakat si mga pangalban inun tana mapangwang kau nuto gina na tigin ini sugurakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia na di kailangan tanong, si sagiang kaiya, ay mananian na, adi tanong kapagintaw si sagiang kaya dunia. Kailangan, nagyang ko to matatagong si kung mga walaitan, mga rarata na kailangan amiliutan. Ayaw pa na ba, ayaw matatagong usul walaitan na mga music. Mga music na kailangan na makuwatan to si usul walaitan. Ngayon to na, andi, kakad niya marata agyang koto mga walaitan andi ketag isa mga rata nagyan ani kailangan na mapukas tanwanan si ko mga walaitan na miyapanutul Abu Talha radhiyallahu ta'ala anhu sukun su Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitruyan atigina la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun wala sura di sudisu mga malaikat si walay aad na matatag na aso agwad na matatag na mga tuladan di ko na nansugdan ng mga malaikat apyagi ang kutwa ayaw nga na niyan nawalay anto na iba na kailangan na kanggur di na aso na kailangan na misisibay agi ang kutwa darpa agi ang kutwa aso di ka pa kasugda si agi ang kutwa walay ka agi ang kutwa walay ka na amay kaayaw na niyan na kasugda na aso na diutus suddan ang mga malaikat diutus suddan mga malaikat na giyanan kailangan giyang kuto matatag maratang si kung mga walaitano na ipaliw tano kuwan tano si sa sulit kaan mabaloy sa mga walaitano mapia walay nagwalay si ikuwagamatano agama Islam na ikapat kailangan na punggulaulaan tanong nagyang kuto al-hirsu ala jam'i shamlil usra وعدم تشتتها والترابط بينها وذلك باحترام الكبير والرحمة بالصغير. Ayam mana niyan na siyapan tanwag yung kutwa kay sa wisaka pamilya. Yung kutwa kailangan na may sa wisaka pamilya. Siyapan tanong kailangan na yung kutwa ka siyapan tanong si ko kay sa yung kutwa pamilya. May sa tanong penanggilaan tanwag yung kutwa pa kaumparik. Gina ni kailangan tanong. Yang kutwa pumakabinasaon, saya ko na ukitian. At mga ulama, na pagadatan sumala, na ikali mo sumaito. Pagadatan sumala, na ikali mo agyang kutwa maito. Ayaman na niya na sutampar sa ari, na makaswas mga watatano, na maswa iran, agyang kutwa kapiya-piya si ikumbulaloks. Maswa iran, agyang kutwa kapiya-piya si ikumbulaloks, kagyanan idaaw na niyan mga galba kay pakarani si wallah subhanahu wa ta'ala ipamangdo tanu kira nagyang kutwa kay nay akatiro ipamangdo tanu kira nagyang kutwa ka penatang sa katiro giyang kutwa kaungo si kung salakaw di salakaw na ipamangdo tanu si kung mga muryataw tanu giyanan isabab apitir wallahu ta'ala tigyan wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan Inna syaitana yanzagu bainahum Inna syaitana kana lil insani aduwan mubina Pitur wallahu ta'ala Qul li ibadi wa qul li ibadi Teruan ka kung mga urip na kanatigman ay wallah Yaqulu allati hiya ahsan Na ayat teru airan na so Sa kanyan albiya mapia Ayat teru airan na so pinakamapia Atigman ay wallah Inna syaitana yanzagu bainahum Kamataan aso syaitan na penggurigaw niyan siran
Penggurigaw niyan siran. Inna syaitana kana lil insani aduwwan mubina. Matan asu syaitan na aya betadian sa iku manusia na ridui niyan sa mapayag. Ridui niyan sa mapayag. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayakat teruyan. Natiga naman ay inna Allah idza arada bi ahli baitin khaira dallahum ala babir rifq. Sukun wallahu ta'ala na igira kabaya iyan ko pamilya agiang kutwa kabalwiran amapia na pengguna na unian sira na sisagiang kutwa kainay akatiru giang kutwa kaungo sakatiru giang kutwa ayam nanian na kainay si ikugwa-gwa na gianan pembiya tatano ko mga watatano agiang kutwa mga pipi akatiru giang kutwa ka pipi ko katiro na giang kutwa ka penanggila itano si ko mga rarata alapiat si ko katiro na ipembiya tan panato ko mga watatano paki penanggilan tanukiran agiang kutwa makaras akatiro nagugiang kutwa ipemangendo tanukiran agiang kutwa kasebar nagugiang kutwa katigir ipemangendo tanukiran agiang kutwa kaungangan si ko katiro nagugiang kutwa kainay si ko katiro nagugiang kutwa langon apakah umparik si ko pamilya giang kutwa langon apakah binasa si ko kasasatiman o pamilya napaki penanggilan tanuto si ko mga watatan nagupenanggilan tanu mambuto na ayad na miya kalala pakamparik si ko pamilya papakaupak si ko katitimu isa ka pamilya nagiyang kutwa katitalaka kambulablag andin ikad nagiyang kutwa kambulablag na miya lalong sa mga muryataw na miya lalong sinan miya binasagi ang kutwa di na nakapagintaw kagiyang lalong sinan nakadakit turuiran na amairan nadakit turuiran na umiran agiyang kutwa di katatanor agiyang kutwa pamilya nagiyang kutwa katatanor pamilya nagyutui isa ap kesabapan ko kay isa isa ka pamilya tao kuwaya maanan yan na suldawalay di na ni kailangan tanong na ikalima ayamanan yan na penggulaulaan tanong na al-hadaru min dukhulir rijalil ajanib ala al-mar'ati fil bait penanggilan tanong ba sa mga mama nakasulda nila naging kutwa bubaya kana bayran mahram si sagiyang kutwa walay sa suldawalay tanong penanggilan tanong to ubas waya mana niyan na mga mama napakasuludin tanusiran si sagiyang kutwa walay o mga watatano mga bai agiyang kutwa mga mama nakanabayran mahram nasa katano nagi di tanu siya kapunanggilaan madakalaya ayama na niyan nasusulda walay na uupinan na kuwapian tum na ipapakauma na apian tay taw sa sulda walay si ko mga bai na uupinan tanusiran Nagyan ni isa kapked nagyan kutwa fitna sa ikwaya maananian na pamilya kapkebina sa agyan kutwa isa ka pamilya gyan kutwa kapapabaya itano si iku mga watatano api antay pupakaw no kung mga dato nayama nanian nagyutip ke sa bapan si sagyang kutwa fitna kapkebina sa agyan kutwa sulda walaitan gitu sabab asu Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitruyan iyakum waddukhula ala nisa pananggila ini ubaka no makasuldi ko mga bay pitero yan si ko mga dato pananggila ini ubaka no ayaman niya na makasuldi si ko anto na iba na mga bay niya kagiraw so isa ko mga ansar at tigina na ya Rasulullah afara'aita alhamwa qala alhamu almaut ya Rasulullah ay pandapat kasi ko hamu ayaman niya na lagi na no mga ipag ay pandapat kaon atig man na iyo mga ansar natira na so ayama na niyan na ipagatig man Rasulullah na kapatayanan lani mga ini ibarat Rasulullah sa kapatay ayama na sumagi pag na di ka pa kaya basiran may sisa ko sa timan adar pa ngayon nagyang kutwa kababalwiran adisinan ka pa kaya makatepi na adumbu oras ka pa kaya makatepi siran ibarat makambulag agiyang kutwa kerumay udi namatay agiyang kutwa isakiran na ka pa kaya agiyang kutwa magipag na ayama na niyan na makatepi Giyutwi, giyang kutwa di dan kapaka petepi na matagutu temporary. Kaad na masa ayam nan yan na kapakaya makatepisiran si iku mga pedamasa. Nah. Wallahu ta'ala na pitru yan. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Pitru wallahu ta'ala igira ad na ini si ukiran san ayam na inanganin san mga barandia na fas'aluhun min wara'i hijab na may kaisa niyo sila na atigman na iwalla na isi niyo sila na sa ikot talikudan o rending ayaman na niyan na kanaba kano pelulunso na sadar pa kailangan na adna paglatan ni warending ginan
suguan na katanong wallah subhanahu wa ta'ala. Na nagyanan kailangan sir katanong mimbiat tanong ko mga watatanong si sagyang kayadiran kapagintaw si sagyang kaya dunia. Na pada pernah kailangan tanong na tawjihun nisa wal akhdu ala aidihin. Giyang kutwa ka po pumangat tumay tanong si mga bay. Nawugiyang kutwa ka tarong ku at tanong kiran. Ay man niya na so mga bay na kailangan na pumangat tuman tanong siran. So mga watatanong mga bay na kailangan na kapo pumangat tuman tanong siran. Nagumatatarong ku tanong siran. May papar tanong siran. Kenapa saja semua niran? Kenapa saja penggulaula niran? Naba ayam ada nian naba gitu ni mau ulaula. Kenapa? Kailangan katitikayan tanusiran. Giyang kota bayram buka pelio. Na kailangan nakatitikayan tanusiran. Giyang kota penggalaba kaniran. Kailangan nakatitikayan tanusiran. Giyang kota ka pendiditaran niran. Kailangan nakatitikayan tanusiran san. Kenapa tanusiran pubayai? Ati kita naman ino kakalalaga na wata. Neno kaging wata ka nakalalagan, away, sasana ka. Sasana ka sa kalalagan, naging kota wata ka. Adi nga katawan, naging kota din yan gulaulaan. Si kwaya maana niyan na mga pada-adar pa. Apitwa kailangan tanong na ikhrajul qanawatil qadaiya as-sayyi'a allati tanshuru ar-radha'il wa tad'u ilayha. Giyang kotwa, mga telebisyon na ay mga salidaw na mga rarata, na kuwan tanong to kung mga walaitan. Yan man isamiya kabinasa si kung mga muryatautan. Ilaya nga ka, may lera nagyang kota, mga kawan, mga artista, pupumagay sa mga patalastas, kikasisyaron na miya suwain mamsukasyaron. Ginan, sanjap kaswairaro, nagyutunip kaswairan. Basta pa kabinasa. Maratay influensya si kumanga watatan na kailangan na maawat tanong si kusuldo mga walay tanong. Kailangan na maawat tanong sila nun. Ayakatru Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigina ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghasun li ra'iyati illa harrama Allahu alaihi al-jannah. Sa adin sa tao abagan wallah sa responsibility. Agiang kotwa, ini begitu wallah responsibility na dari yang tumituman pia-pia na si sagiang kotwa masa akapetenian na ayam ananian na hiyaramun wallah suka pakasulci ko surga. Ya sebab na kagia giang kotwa responsibility niyan na dari yang tunggulola. Dari yang tunggulanan si ko mga muria taw niyan. Na ikawalo nagiang kotwa al-intibah li khuturati al-khadimati fil buyut. Giyang ko tuwa kakwa sa mga maid si kusuldawalay na kanabo tumahram. Kanabo tumahram. Wait nakakuha ka sa maid na ayamanan yan na kanabo ayamanan ito na boto halal kikarumang ka. O di na boto halal kumanga wata ka. Kailangan na misisibayin ka sinan sa darpa. Kailangan na ayamanan yan na maawat akong sa mga muryatong ka. Kagia ayam na niya na kepa kaya makadun silan sa di mapia mapenggulaula. Kailangan na nan ayam na niya na kapananggilan tan. Ikasiyaw na at-ta'awun baina afradil usra ala tanzimil hayatil usariya dakhil al-manzili wa kharijahu. Ayam na niya na kailangan aswi sa kapamilya na di sila di mamagugupa. Kapamagugupa, katutabanga. Kanaba aya galabakira nakatitipua. Kailangan naging kotwa manisa na sila ni magisisa, di sila ni itutabang si kumapia, di sila ni itutuluda, si sagyang kotwa kakipuro agyang kotwa manisa kirang. Kailangan sila katanonan. Si sagyang kaya, di tanong kapagintaw si sagyang kaya dunia. Mabaloy sa kapamilya, adi sila ni mamagugupa, di sila ni mamagalba. Kanaba sila ni ipupuisa sa pingas. Kenapa siran di titipua? Kamay isi sa siran si sagyang kutwa kapamagupa. Gina ni kailangan tanong. Si sagyang kaya di tanong kapagintaw si sagyang kaya dunia. Wallahu alam. Wa hadha wa sallallahu wa sallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.